Okay, mayong budto na usab kinatuntanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong budto Philippines, may budto world, may budto universe. Ano na punta mga higala, nining atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubus nga alagad, Reverend Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsam tarong adlaw, Martes, May 27. No, kumusta na mga mahigala, no? Nang hinaot ko nga ana kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamuntuhon. Abino mahigala ato day nga timbayaon usab og may mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ram Maata, ug ingon usab ang ato ang station manager didto sa Actin Basay si Brother Elmer. Ayan, no, lugatiman, no. Kumusta na, no? Nang hinaot kita nga anaagid kitang tanan sa kapiskay panglawas. Ako dayong timbayaon usab og may mudto ang ako mga classmate, no? Si Padre Obing, si Padre Dami, masab si Father Tonton, nagmanusab dito sa may kining Cebu, si Father Joel Belsinia, Father Joseph Adore, Father Omen Mahusay, si Father Mario Atienza, si Father Glenn Banson, si Father Romero Narcas, si Father kining sa pila na mo klase o ginga manusab si Father Rosdel Noel, no? Kamusta na, no? Ang manusab si Father Peter de Cesario, o ginga manusab si Father One Rosaroso, no? Kamusta? Akong mga classmate po sa Maasin, si Father Dudong Cordobes, o si Father Samuel Papa. Nahala, no? Salamat kayo mga higala, no? Padayon gyapon kita sa ato ang pagpangalaga. Dugay-dugay na ba apong gayning dugay-dugay na ko ining pang radyo-radyo ng higala, no? Dugay na yung taong gikuan ng tabahoa, no? Nadunggan na gininyo yung taong ng higala, no? Nahalamay muto na kanatuntanan, nang hinaot ko nga wala mo'y ubo, walay hilanat, walay, unsa pa man, walay sipon, walay labad sa ulo, no? Apa, naginhawa pa, no? Abi, no? Nagulang-gulang na lang ginhinoog jutay. Dugay-dugay akong edad doon mga higala sa karong July 26 ko ano ba ya ako 67 years old na, medyo gulang-gulang na gyud mga higala, no? 67 years of age. Sus, kumusta na, no? Hinoon dili pa man jud tanto hinoong daghang sakit, no? Nagkasamad-samad lang gyud noon ko, no? Kay do na di gyud ako malikayan mga higala nga masamad ko kay kinilaging gulang na ta, pirme na tang gadali nga masamad, usahay, hilantan, usahay, no, mapaos, usahay, no. Pero ingon lang yun siguro na ana kung tigulang na ta, no, ug sa ato pa na prone to accident na ta. Prone to accident na. Mura bagdalan ba nga dangerous or prone to accidents. Ako po dahil nga timbayaon og may mudto may gala nga to ang mga lay ministers. Kumusta na nga to mga lay ministers, no? Nga padayon sa mga pagpangalagad, no? Mga tug mga kabukiran, mutabang og pagpakumpisal sa pari, usahay, mao mo bistit, mao mo bendita sa mga patay, ug daghan pang uban blessing ug kabalayan, daghan kayo na mga higala, no? Sa ato pa dako kayog tabang kay kining mga lay ministers mga higala mura na sa kining mga military panimo ni sila mga force multipliers, no? Palitan ikaw commander ka sa usa ka area na ikaw rang usa, no, detachment nga ikaw rang usa na assign, mukuang kag mga force multipliers kining gitawag og kapgo. Ayan. Aron pod nga mo'y makatabang-tabang nimo sa imong paghimo sa imong buluhaton. Nahala, no? May mudto na kanatong tanan, nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay panglawas. Kumusta na dayon atong mga kabataan, no? Ang atong mga kabataan nga padayong nagtuon sa catechesis, no? Catechism, no? Kami diri sa kuan og karong adlaw og ugma. Og sunod adlaw mo end na mi sa mo ang pagpakumpisal. Unya karong Biyernes, wa na parokyal kuan nami magmisa nami para pag
pakuan kanang gitawag na to og pagkining na pagpakalawat sa mga bata nga nakakukwitsal na, no? Unya naaman pud mi gamay ang taong pundo kay nag Sulo Santa Cruzan man pud mi naaman pud mi ginagmay Sulo Santa Cruzan, ginagmay ra gyud ang ama may gala kay pobre man lagi diri sa Ayungon, no? Sulo Santa Cruzan ang among abot 67,000. Ihurot ra ning palitanan og kining school supplies ug ingon man usab kining t-shirts alang sa atong mga katekista. Manalaman po din taon mahigala nga pahalipay po sa atong mga katekistas, no? Pahalipay po din taon, no? Nga naka-render po silang service, no? Karong mga panahon na pagpanudlo sa mga bata. Ang Ginoo ray mahibalong mo bayad sa inyong mga kahago, mga katekistas, no? Ya mga bata po namo, kining 67,000 ikuhaan ra og abang sa kinibang kuan sa Reyna Elena, no? 2,500 po din taon sa nasubrahan gyud mga 64,500 mo na ihurot yun ipalit mga higala o ipalit o kuan nya kay murag kulangon man mga higala o basig na ay gustong mudugang gina. Basig na ay gustong mudugang ba. But anyway, naramantay gamay pong pundo sa parokya ato po lamang dugang-dugangan, no? Klaro, nahala, no? May muto na kanatuntanan ng hinaot kita nga kitang tanan sa kapiskang panglawas ni ining kabuntuhon. Pero ari na ta manghigala sa ato ang kining CBCP News, balitang simbahan ni ining kabuntuhon. Retired Legazpi Bishop Nestor Carino ba ito mahigala? Una po nasulat ang kuhan. Diara. Nestor Carino, no? Retired Bishop Nestor Carino, kanhi Secretary General sa CBCP, mipanaw na sa laing kalibutan sa pangidaron nga 86 anyos. Ayan, no? So, padayon kita sa arong pagpanawagan karon og dugang mga pag-ampo alang ni retired Bishop Nestor Carino. Balita mga higala gikan sa Vatican, mga Gazan Christians hope that nightmare of war may soon end, no? Nanawagan karon mga higala ang mga Kristiyanos, no? Catholic Christians dito sa Gaza nga unta mahunong na, no? Ang matud pa kining bangungot sa digmaan sa labing madaling panahon. Kini sila dito ni sila nanago mga higala, dito sila nag-take refuge sa usa ka parokya sa Katoliko dito. Safety hinuon dito mga higala kay ang mga Israelita mutahod man og Katolikong simbahan. Kay sa una ang mga Israelitas mga higala dipinsahan po din taon sa Katolikong simbahan. Thousands and thousands of Israelites were being kanang helped by the Christians, the Catholic Christians at that, no? Pero padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatonon ining kamudtuhon ug ari kita mga higala sa atong Saint of the Day. Aboy no ang atong Saint of the Day karon bisan og way nangutana, no? May 27 si Saint Augustine of Canterbury. San Agustin sa Canterboro, no? Kini si San Agustin nagkuang kini siya mahigala nagmisyon kini sa Europe ug gani nahimo siyang usa ka munghi ug ubay-ubay gyud sa mga Anglo-Saxons nga nakabig sa pagtuong Kristyanismo o Katoliko, pinaagi ining mga maisugon kayo nga mga misyonero. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Bino ari na ta mga higala sa mga pangutana. Mga pangutana sa usa ka awit. Bino mga higala no. Doon ay pangutana diri pa kana bang uban nga mga makakita ba og murag purma og mga santos ba mga Santo Niño, Mahal nga Birhen, San Antonio, no, nga ilang gituuhan nga milagroso, no? Unsaon man namo pag ila, no, kung milagroso ba gyud o dili.
kanang siguro mura og diduso ka, no? Si diduso ka sa ilahang debosyon kay murag ilar man kung kinitaan po rin tao, no? Dito nila na makita sa mga sa ato mga dito hunasan and then paghuman ila na din naporma malagi og mga Santo Niño, mga kinipong santos mo na nga karon ila nang gidebosyonan. Well, anyway, kining mga pipila ka tawo nga nagdebosyon sa mga ingon niana muna gitawag nato sa in English og popular religiosity, no? The religion of the common people that helps them transcends and make sense the reality of life. Sa ito pa kung binisayo nato ni kining popular religiosity mao kini ang tinuuhan sa ordinaryo nga tao nga nakatabang kanila aron nga mas mulig-on pagyon ang ilahang pagtuo ug masabtan ang realidad sa kinabuhi. No? So na. Pero malagi na no kining wala may dautan ana, wala may dautan ni ana. Ang problema lang usahay kay murabag imbis nga popular religiosity lang mulahos hinuon sa occultism, no? Sa may occultism kanabang magpulupanambal na unya mao na gyud ilang gisaligan nga may nakahatag kanila gahom ang mao nilang nakaplagan nga mga napurma og imahe, no? Muna munang nahimo ng occultism ba, belief and practices related to supernatural, paranormal or magical, including astrology and other esoteric practices, no? Fanaticism or spiritualizing. Kung may problema daw usahay, no? Kana bang mga ingon ni ana ba nga makakita og kana bang damo jud na may uban kay kini usahay dili man ta makahukom palagi ni ana no nag mga bato, mga corals nga usahay murag mapurmag Santo Niño, ana usahay mapurma na og kining gitawag na mahal nga birhen ingon ni ana, no? Unya gidebosyonan sa mga tao daghang kay manangkot ingon ni ana, no? Kay gidebosyonan na lagi mo na gitawag og popular religiosity pero balantayan lagi na kay ngano man basin bag mahulog hinuon sa occultism kana bang magtuo na gyud ba ka labi magpulupanambal na mangnihug magdi kana ba kanang dunan la sila bay mga gitawag nato og gidugang-dugang, no? Nga panabot sa ilahang kung bang gitugahan na sila ba, gitugahan na sila mo na nga mao'y nakahatag kanila og gitawag na gahom sa pagpanambal and then maghimo-himo na sila mga sumusunod doon na sila mga followers, no? Nga nagkuana kanang gitawag na murag sila murag gisimba na hinuon sila, no? Murag dili na ingon nga kanang popular religiosity lang kung dili kulto na ginoon. So muna dapit ang muna dihay medyo balantayan, okay? Doon ay uban primero popular religiosity lang nadugay na himong kulto kay naghimo-himo naman ginoon sila grupo nga diin kanang sila mo ay nahimong pangulo tungod lagi kay matud pa niya natugahan lagi kuno sa ni Santo Niño, natugahan sa ni San Antonio ug gani magpulupanambal na may mga punto na nga makighinabi na gani sa Santo Niño ug musulod na gani hinuon sa ang lawas si Senyor Santo Niño. So diha na dapit ang medyo delikado na mahulog ba sa gitawag na tong occultism or cultism. Klaro ba? Pero nabe gisulti ang kunana ang Biblia ana, no? Sa ikaduhang basahon ni San Juan kapitulo 4 bersikulo 1. Mga igsuon, ayaw ninyog tuuhi ang tanang nagpatuo nga ang espiritu anaa kanila. Kung dili usisahan ninyo kay kung gikan bagyod sa Dios ang espiritu nga anaa kanila, kay daghan ang dili matuod nga mga propeta nga nanungha sa tanang dapit. Muna balantayan, muna akong ginaingon nga balantayan kayo. Kay doon na bayay gitawag na to usahay og negative spirituality that will lead to fanaticism or occultism or some demonic positions, no? Muna negative spirituality. Muna kuyaw lagi kayo, no? Muna nga kung
kung panalitan o doon ay makakaplag og ingon niya na let it be, pero ayaw lang po og mutangi ba og dugang pangkahulugan nga murag gimilagruhan ka kay gusto sa Santo Niño nga papanambalon ka. And then doon na kay mga gitawag nato og mga sumusunod mga making away na aron ka nga nakakuan ko na sa una na-assign ko nga ang iyahang mga sumusunod dili gani mutuon niya ang mga tao makig-away na nakahinumdum ko anang istoryahan sa una muna balantayan kayo balantayan kayo muna nga ato yung tanawon kung unsa man ni inyong gitukod-tukod din ha nga kapilya unya naa po'y gibutang ninyo nga mga Santo Niño nga gikuan na puro magtao mahal nga birhen ba o San Antonio ba San Vicente ba tanawon nato kung unsa na inyong gipanudlo o kung wala ba ka nakasupak na sa Katolikong simbahan sa pagtuludan sa Katolikong simbahan kay kung nakasupak na dili na namaw panalitan mo ingon na siya nga usa ako ka propeta na-discuss na dili na namaw kay wala na may matod pa diri sa ikaduhang sulat ni San Juan kapitulo 4 bersikulo 1 mga igsuon ayaw ni tuuhi ang tanang nagpatuo nga ang espiritu anaa kanila kung dili usasahan ninyo kay gikan pagyon sa Dios ang espiritu nga anaa kaniya kay daghan ang mga dili matuod nga mga propeta nga nang nungha sa tanang dapit klaro so ayaw lang gyud dayon pud mo tuo gyud dayon labi na gyud kung manambal-tambal na doon na rabay usahay nga sakyan pud sa panulay ang panulay mo ay maghatag og sakit dayon paghuman ila pong ingnon nga adto patambal atong kuana and then paghuman ilang tangtangon ang sakit warag tentasyon pud ba so ayaw gyud kung mahimo let it be kung napurma og Santo Niño ang bato okay wala na problema pero ang nakabangal ana manambal-tambal na gani kay munyo ni sulod na pud niya ang espiritu ni Santo Niño o kining gitawag natong ni sulod na pud niya ang espiritu ni San Antonio de Padua kinahanglan na nag-approval gikan sa simbahan which I think di gyud maaprobahan klaro kay di man gyud na mahitabo nga magpasulod-sulod si Santo Niño da sa usa ka tawo nya magsulti-sulti na wala na di na gyud na matuhuan labi na gyud kung aduna na kalakip nga pangwarta lakip ng pangwarta ba so okay so klaro na ha so popular religious titira na kana magagata ka pero balantayan lagi kay usahay mahulog hinuon sa gitawag natong occultism o kana bitang unsa ganito ng occultism belief and practices related to supernatural, paranormal, or magical, including astrology and other esoteric practices or fanaticism. Okay, Sa Leviticus Kapitulo 19:31, ayaw ka mo dangop sa mga tigkonsulta sa mga espiritu o sa mga barangan. Kung buhato ninyo kini, mahugawan ka mo. Ako mao ang Ginoo nga inyong Diyos. Okay, dagan na una kasalamat mga higala ha. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverend Padre Edwin Academia Acab manamilit na usab kaninyo o manalangin kanato ang Dios nga magagahong tanan Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good news.